As we face the command of rapid development and technological innovation in the world, the Philippines' preparedness in advancement of its physical facilities, infrastructure, and soft skills are given focus, especially with the empowerment ability, not only in pedagogical aspects of teaching, but the confidence in delivering instruction with the use of information and communications technology. The Office of the Undersecretary for Administration established the Educational Technology Unit under the Information and Communications Technology Service. Its prime function is to empower and capacitate public school teachers and learners in it is to promote and solidify the innovation and digitization projects in delivering quality, accessible, relevant, and liberating education for all. It targets different components and facets of skills development, which will enable the technological advancement of the infrastructure and infrastructure programs in emerging technologies for public school teachers. The programs of the EdTech unit target the emerging pedagogies focus on open educational resources, robotics and mechatronics, coding and programming, virtual reality and augmented reality in education, mobile application development, Internet of Things, and the productivity tools for learning, which includes Microsoft Office 365, Google Apps for Education, and the different Adobe software tools. In addition, the maneuver of in-house applications such as the DepEd Commons and the DepEd Learning Management System is under the flagship of the EdTech unit. The supervision of DepEd TV in ensuring world-class produced video lessons is another task of the office. Lastly, the conduct of free online tutorial session, coined with the term eTulay, is a bridging program to support learners and parents in answering the self-learning modules pioneered with the initiative of the ICTS EdTech Unit. Is under the flagship of the EdTech unit. The supervision of DepEd TV in ensuring
ensuring world-class produced video lessons is another task of the office. Lastly, the conduct of free online tutorial session, coined with the term eTulay, is a bridging program to support learners and parents in answering the self-learning modules pioneered with the initiative of the ICTS EdTech Unit. A teacher's influence is limitless, bound with the heart for service and dedication to fulfill the greatest mission to educate the young. The ICTS Educational Technology Unit will be there to promote, to empower, and to hitting our target as one of the best in educational technology. Come on and join us as we make our dreams sa iisang layunin. Simulan natin ang pagbabago dahil tayo ang mga gurong magtatayo ng makabagong DepEd. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito sa maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang eTulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang learning module mula sa regyon ng Calabar Zone at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating eTulay online class. Lapis, papel o kwaderno at ang pamatasan mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag mga bata, mga magtutudlo, o mga ginikanan. Yes, yes, yes. It's Wednesday again and buot pasabot, it's Winter Day. Mayong buntag sa mga ning tanaw. Mayong buntag mga bata. Maayong buntag sa atong tanan, sa atuang mga kabataan, magtutudlo o mga ginikanan. Aniya kita karon sa atuang MTB MLE sa ikatulo nga ang-ang or for grade 3 learners. O atuang kuyugan karon ang atuang tutor nga si Tutor Gwenny. So sa wala pa ang atuang tutor, ako nagpasalamat sa atuang mga supportive kayo nga mga ginikana, no? O, sige. Maayong buntag, Tutor Gwenny! Hi, Tutor Rubilin. Thank you. Sorry kayo kayo no akong internet. Okay, dagang kayong salamat sa pagsalo. Okay, maayong buntag, Tutor Rubilin. Yes, okay na ba ang akong audio, Tutor Rubilin? Okay.
Nakaayo. Okay, padayon na, Tutor Granny. Ka-excited na ang ato ang mga kabataan. Okay, daghan kayong salamat, Tutor Rubelin. Sa MTB-MLE, Sinubuanong Binisaya, sa ikatulong ang-ang. So, andam na ba mo mga bata? Andam na mo sa ato ang tutorial session nga puno sa kaalam? Kaibaw kung andam na mo. Yes, good morning. Good morning, ma'am. Hermana Panto Valer. Good morning, ma'am. Okay, so kung andam na mo, palihog ko comment sa comment section. Kung andam na mo, o mamahimo ninyong i-comment sab ang inyohang eskwelahan kung asa mo nagikan. Yes. Okay. Nya sa dili pa nako sugdan di ay ang atong session, so tubuti ako sa pag team mga kauban sa buhat sa Pu Elementary School sa Division of Lapu-Lapu City as well as akong mga kauban sa buhat sa 365 Rangers Family, Teams Casters of Lapu-Lapu, Coders Family, and of course, the Division of Lapu-Lapu City, the teaching and the non-teaching staff. Mayong buntag kaninyong tanan. Okay. Yes. Paghimo og usa hangtod sa duha ka puntong latid or the two level outline gikan sa usa ka istorya o kasina. Okay, so andam na ba mo mga bata? Okay, maing buntag ma'am. Okay, yes, sa dili pa kita magpadayon, okay, balikan nato. Balikan usa nato ang mga niaging leksyon sa niaging semana. So nakahinumdum pa ba mo sa atong leksyon sa niaging semana? Okay. Hi, hello. Hi, Domino. Yes, good morning. Yes. Ako po si Tutor Gwenny. Yes. Ah, si Ma'am Hermana ang iyang estudyante kay si Eman James Villar from Subang Dako Elementary School. Yes, good morning, Ma'am Hermana and Eman James Villar from Subang Dako Elementary School of Mandawi City. Maing buntag! Yes, okay. So, ang ato, balikan nato ang ato ang leksyon sa niaging semana. So, nakahinumdum ba mo? Okay. So, ang ato ang leksyon sa niaging semana, naghisgot sa mga signal words o mga pulong pangsinyas na gamiton pag-ila sa paghanay sa mga panghitabo sa sugilanon nga nabasa o nadungog. Okay, so mo'to yung mga, ang mga signal words sama sa sinugdanan, ikaduha, ikatulo, sa sunod, or sa katapusan. So, atong balikan ng istorya sa ato ang katong istorya nato sa niaging semana, ang unang tinya. So atong sutaon ko na kahinumdum pa ba mo sa pag sunod-sunod ni ini. Okay. Okay. Asa man diha ang atong butangan og signal word or pulong pangsinyas nga sa sinugdanan. Okay. Yes, very good. Sa sinugdanan, sa sinugdanan, gisugo si Pina sa iyang mama pagpangita sa gunting. Misugod o reklamo si Pina. Okay, so maukad to ang sinugdanan. Okay, asa man lang diha ang ikaduhang nahitabo? Mm-hmm. Yes, sakto ka. Unya, nasuko ang mama o nabati ang lanog nga galugdog. Yes. Okay, sunod. Yes, ang sunod, gipangita sa iyang mama, si Pina, bisan, asa, pero wala na kini makit-e. Okay. Unya,
Sa katapusan, nakita niya ang oblong o dalag na prutas na adunay kolor kape nga marka sa palibot ni ini nga pareho sa mga mata. Okay, so daghan kayong salamat sa inyohang mga tubag. Okay, kahibaw ko nga inyo kining nakapunan sa niaging semana. So daghan kayong salamat. Okay, so karong buntaga, sa kaninga leksyon, gilauman ka nga, una, makahimo og usahang tud sa duha ka puntong latid or two-level outline gikan sa usa ka istorya o kasinatian. Ikaduha, makahanay sa panghitabo base sa sugilanon nga nabasa o sa kaugalingong kasinatian. Og ang ikatulo, mahatagan og bili ang mga sugilanon nga nabasa o nadunggan. Okay. Yes. Okay, mga bata. Sige. Sige. Karong buntaga, atong tukion kung unsa man kining latid o outline. Unsa kining latid no, or outline or two-level outline. So, dali atong hisgutan ug katunan kini. Okay. Ang latid o outline maoy gambalay sa usa ka istorya o parapo. Ang duha ka puntong latid o two-point outline adunay puno ang idea o mga detalyeng nagsuporta ni ini sama sa gipakita diha. Okay. Now, yes. Kanang naa sa first box, mao kana siya ang puno ang idea. Giunhan o Roman numeral nga 1 or 2 ang mga puno ang idea. Unsa may tawo, unsa man ang puno ang idea? Kanang puno ang idea, mao kana ang gihisgutan sa istorya o sa seleksyon o sa parapo. Okay? Unya, kanang sunod, kanang giunhan o mga dagkong letra sama sa letter A, B, or C, o uban pa, muna gitawag o mga detalyeng nagsuporta sa punuang idea. Okay. So, aduna ako yung example diha. Okay. So, kanang naasag, kanang giunhan o Roman numeral 1, muna gitawag o punuang idea or ang gihisgutan sa istorya. O ang giunhan o mga letra, mga dagkong letra A or B, mga detalyeng nagsuporta sa puno ang idea. Okay. Sunod. Okay. Karon, na ako'y pananglita, na ako'y example. So, ato kinintun ang mga musunod nga latid o outline gikan sa istorya nganong parat ang dagat. Now, kanang naasa na ay giunhan og Roman numeral 1, okay, mao kini gitawag o puno ang idea. So atong basahon. Okay, atong basahon. Giunsa sa mga tawo pagkuha ang asin. Okay, mao kanay gihisgutan sa istorya. Excuse me lang kadali ha. Okay mga bata. So kagiunsa sa mga tao pagkuha ang asin, mao kana ang puno ang idea, mao kana ang gihisbutan sa istorya. Yes. Okay. Ug kanang naa giunhan og mga letrang mga dagkong letra A, B or C, mao kana ang mga detalyeng naghisgot sa punoang idea. Okay. Letter A, gilabang sa mga tao ang lawod aron moadto sa isla buot ang higante.
Letter B, mitugot ang higante sa mga tao nga mukuha og asin gikan sa iyang langob. Og letter C, nagdala ang mga tao og asin balik sa ilang bagyo. So kanang mga naa sa letter A, B and C mao kanay mga detalyeng nagsuporta nga giunsa sa mga tao pagkuha ang asin. Okay. Mao kadto ang ato ang first outline or first nga latid. Okay, aduna sab koy example diri sa ikaduhang latid. Ang ikaduha, unsa ang gibuhat? Yes, unsa ang gibuhat sa higante para makatabang sa mga taga-baryo nga makaadto sa iyang isla. So mao kini ang punoang idea or gihisgutan sa istorya. Okay. Unya ang mga naa sa letra, mga dagkong letra A, B o C, mao kini ang nagsuporta sa punoang idea. Okay, now, unsa ang gibuhat sa higante para makatabang sa mga taga-baryo para makaadto sa iyang isla? Okay, naagibutang diha sa letter A, gituyod niya iyang batiis, labang sa lawod, aron mahimong taytayan. Ikaduha, or letter B, gitugutan niya ang mga tao nga muagi sa iyang batiis, aron makaadto sa iyang isla. O ang ikatulo, gitugutan niya ang mga tao nga muagi sa iyang batiis, balik sa ilang baryo, dala ang sinakunga asin. Okay, so kanang tulo diha, mao kana ang mga detalye nga nagsuporta sa punoang idea nga naa diha sa ibabaw. Okay. So mao kana ang mga ang duha ka latid or outline sa usa ka istorya. Okay. So karon mga bata, makahibo ba ka og latid or outline ani musunod nga seleksyon? Aduna ako'y ihatag nga seleksyon. Okay, aduna ako ipakita kaninyo nga seleksyon or para po nga tan-aw nato kung makahimo ba mo og latid or outline ni ini. So, andam na ba mo? Andam na ba mo mga bata? Okay. So hopefully andam na mo mga bata. Okay. So karon, yes, ania na kita sa buluhaton 1. Basaha ang sunod nga mga parapo. Kompletuha ang nagsunod nga latid. Okay, aduna ako ihatag nga puno ang idea ug naasab ko ihatag nga mga nagsuporta, mga detalye nagsuporta sa puno ang idea ug ato kining kompletuhon. Okay, andam na ba mo mga bata? Basahon or basaha ang musunod nga mga parapo, kompletuha ang nagsunod nga latid o outline. Okay. Okay, akong basahon ang unang parapo. Okay, andam na ba mo mamanginaw? Okay, I hope nga andam na mo. Sige. Importanteng kahinguhaan sa kalibutan ang tubig. Muinom og tubig ang mga tao ug hayop para mabuhi. Nanginahanglan og tubig ang mga tanom para motubo ug gikinahanglan ang tubig sa paglimpyo sa atong lawas. Gamiton kini sa paglimpyo sa kadaghanan sa atong mga butang. Dili kita makaluto og pagkaon kung wala ang tubig. Usa, gikinahanglan nga atong ampingan ang tubig. Okay. Okay, karon mga bata, aduna ako'y latid diri nga gihimo. Okay. Naa sa Roman numeral 1, kung nakita ninyo, na ako'y gibutang liha nga tubig, niya blank. Kung saka ang ato ang puno ang idea diha nga ibutang. Okay, daw B? Kung saka ang ato ang puno ang idea nga ibutang nato diha. Okay. Yes, ang tubig.
Yes. Now, aduna ako yung mga detalye na noong idea na ang gisgutan niya ang tubig, ang importanteng kahinguhaan sa kalibutan. So, aduna ako yung lima ka mga detalye. Okay? So, naghatag ko dihag duha letrang C. So, sa letrang A, atong basahon, muinom og tubig ang mga tao ug hayop. So, usana sa detalyeng nagsuporta sa punuang daw B, kung magka-answer ba mo? Okay. Naara ang tubag sa ato ang selection nga gibasa or sa atong parapo. Inom og tubig ang mga tao ug hayop. Ikaduha, ang ikaduha kay unsa man? Yes, sakto. Nanginahanglan og tubig ang tanom para mutubo. So, kana nga pahayag nagsuporta ka na sa punuang idea. Asa man nato nagikuha nga pahayag? Dito sa parapo nga ato ang nabasa. Okay, very good. Ikatulo. Okay, gikinahanglan sa paglimpyo sa atong lawas. Okay, sakto. Okay, kanang pahayag nga gikinahanglan sa paglimpyo sa atong lawas, asa man nato nakuha? Okay. Yes, didto gihapon. Very good. Didto gihapon sa parapo nga atong gibasa. Okay. Ikaupat nga detalye. Okay, makahatag ka ba og detalye nga nagsuporta sa ato ang punuang idea? Mhm. Yes, sakto. Gamiton kini sa paglimpyo sa kadaghanan sa atong mga butang. Didto gihapon, very good. Didto gihapon sa parapo nga atong gibasa. Okay. Ikaupat nga detalye. Okay, makahatag ka ba og detalye nga nagsuporta sa ato ang punuang idea? Mhm. Yes, sakto. Gamiton kini sa paglimpyo sa kadaghanan sa atong mga butang. Very good.
Okay. Yes. Ug ang ikalimang detalye, unsa man? Yes, sakto. Dili kita makaluto sa atong mga pagkaon kung wala ang tubig. Okay, so kanang lima diha nga mga detalye nga naa o giunhan sa mga dagkong letra nga A, B, C, or D, and E, mao kana ang mga detalye nga nagsuporta sa ato ang punuang idea. Okay. Yes, akong balikon mga bata, ha? Okay, kanang giunhan sa Roman numeral 1 nga naa sa ibabaw nga ang ato ang gihisgutan mahitungod sa tubig nga ang importanteng kahinguhaan sa kalibutan mao kana ang gitawag o punuang idea or ang gihisgutan sa seleksyon. Okay, sakto mo. Ug ang mga giunhan sa dagkong letrang A, B, C, D, ug E mao kana ang mga detalyeng nagsuporta ni ini. Okay. Yes, nagsuporta sa punuang idea. Okay. Yes. So atong hinumduman mga bata na ang latid o outline mao kanay gambalay sa usa ka istorya o parapo or sa seleksyon nga atong mabasa. So ang duha ka puntong latid or gitawag nato sa English na two-point outline or two-level outline, aduna kana siya'y punuang idea o aduna pud siya'y mga detalyeng nagsuporta ni ini. Okay? Again, ang latid o outline mao nay gambalay sa usa ka istorya. Unya aduna kanay duha, ang duha ka puntong latid or the two-point outline adunay punuang idea. Okay, ang gihisgotan, very good, og ang mga detalyeng nagsuporta ni ini. Yes. Okay. So padayon ta mga bata. Okay, karon duna koy ani anak kita sa buluhaton 2. Okay, atong basahon ang musunod na seleksyon. Okay, aduna koy ipakita ninyo nga seleksyon ug atong kumplituhon ang musunod nga outline o latid. Okay, sama ra sa ato ang buluhaton 1. Okay, andam na ba mo? Yes, andam na ba mo mga bata? Yes, kahibaw kung andam na mo. Okay. Ang mangga, usa ka prutas nga adunay initlo o oval nga porma. Birdihong dalag o baga ang okay. So mao ka na ang atong seleksyon. Daubik, kun kamo ang pasultion unsa may puno diya anang seleksyon nga akong gibasa. Mahitungod sa unsa man ang akong gibasa. Yes, sakto. Mahitungod sa mangga. Very good. So anaa sa giunhan diha og Roman numeral 1. Maunay atong punuang idea or atong gihisgutan sa istorya mahitungod sa mangga. Karon, naghatag ko diha og example nga sa mga detalyeng nagsuporta ni ini. Asa man ako nakuhaon ang mga detalye? Yes, sa seleksyon nga atong gibasa. Okay, naadya naguna, mutubo sa init nga dapit. Okay, karon mga bata, kamo na ang mo sumpay. Okay? Sige daw, be, kung mahimo maka himo baka og latid base sa akong gibasa nga seleksyon. Okay. Sa letrang pwedeng mabutang detalye, mabutang nga detalye nga nagsuporta bahin sa mangga. Yes? Sakto.
ang mangga o sa kaprutas nga adunay initlog o oval nga forma. Very good. Okay, ikatulo or sa letrang C. Bahin sa mangga. Yes? Sakto. Ang mangga o sa kaprutas nga adunay initlog o oval nga forma. Very good. Okay, ikatulo or sa letrang C. Yes, berdihong dalag o baga ang panit kung padulong na kini mahinog. Okay, sakto mga bata. Yes. Okay, ug ang ikatulo ay ikaupat na. Yes, sakto. Aslum kini kun hilaw pa. Ug ang ikalimang detalyeng nagsuporta bahin sa mangga. Yes, tamis sab kini kung mahinog na. Hi, yes, Tutor Glenny, maayong buntag. Yes, aslum aslum gyud ang mangga kun hilaw. Yes, salamat Tutor Glenny. Pa shout out daw siya. Hi Tutor Glenny, maayong buntag. Yes. So kanang naa sa mga kanang giunhan og mga letrang A, B, C, D ug E, mao ka na ang mga detalyeng nagsuporta bahin sa mangga. Asa man nato nagikuha? Yes, sa seleksyon nga atong gibasa. Okay, so daghan kayong salamat Tutor Glenny. Unsay pasabot nimo sa aslum? Dili dai kaganahan og tamis, Tutor Glenny. Ang lami. Unsay ang lami? Wala ka daghan ba ani? Aha. Okay. So mga bata, so mao kadto ang ato ang usa ka puntong outline or examples. Example diin makahibaw ta nga kana siya puno ang idea o mga detalyeng nagsuporta ni ini. Okay, so daghan kay salamat DepEd EdTech Unit. Yes. Yes, Tutor Glenny, ang mangga, very good.
2020. Katong pagpaskul Christmas 2020 aron maghimo kamo og latid o outline sa imong kasinatian ni adtong ni aging Pasko. Okay, so unsa may inyong mga gibuhat, unsa man ang inyong mga kasinatian adtong mga panahona giunsa man ninyo pagselebrar ang inyong Pasko, di ba? Aduna nay kalainan sa atong naandan kay tungod sa coronavirus na usab ang atong mga kasagaran nga gipangbuhat sa adlaw-adlaw. So labi na gayon ang pagselebral sa mga nagkadaiyang mga okasyon, labi na ang Pasko nga gikahinaman sa tanan. So kung kamo ang pasultion, so kamo maghimo kamo og inyuhang outline, pwede ra usa ka outline. Okay? One point outline sama sa ako ang gihimo nga example. Okay, so ang puno ang idea diha atong butangan og ang akong Pasko sa tuig 2020 or 2020. So maghatag lang kamo og upat ka mga detalye nga nagsuporta bahin sa imong kasinatian pag niaging tuig, pag Pasko sa niaging tuig. Okay. Sige daw, B. Ato kunong suwayan kung makahimo ba kamo og latid o outline sa imuhang kasinatian pag niaging Pasko. Sige. Okay, unsa pa? Maghatag kitang upat. Una, nag-celebrate ka mo sa inyong family. Ikaduha. Unsa man? Unsa pa? Yes, pwede pod nga. Yes, pwede pod nga nag-exchange gift. Yes, look, very good ni Glendy. Pray with family. Yes, nag-ampo siya. Nag-ampo sila. Very good. Sakto ka, Glendy.
nagampo ka kuyog ang imuhang pamilya. Okay. Po, kuyog ang pamilya. So, duha na lang. Okay, pwede po na nag-exchange gift mo sa inyong pamilya. Yes, pwede po na ngaon, kuyog ang pamilya. Nagdungan ug kaon, kuyog ang pamilya. Gift packs distribution. Wow, very good. O, so nanghatag di ay si Glenny pag Pasko. Nanghatag siya mga gift. Uy, adto sa mga badyaw. Very good. Okay, ka very good ni Glenny. Nanghatag siya mga pinaskuhan adto sa mga badyaw. Wow, kadaghan di ay nimog mga nindot nga kasinatian pag ni aging Pasko, Glenny. Okay, very good. Okay, i-bless ka sa Ginoo sa imuang maayong nga binuhatan. Yes, okay. So, kumpleto na ang ato ang outline. Una, nag-party sila. Yes, nag-volunteer sa Gwenny's feeding sa isla. Look. Yes, usa na sa akong dili pod malimtan nga kasinatian pag ni aging Pasko. Okay. So, nanubra na sa upat ang atong mga katian, no? Tungod sa kadaghan. So, yes, salamat kayo Glenny sa imuhang mga tubag. Okay. So, karon mga bata, yes, salamat kaayo, Glenny, na Norway sa Bird Sanctuary. Okay, so daghan kayong salamat. Okay, so karon mga bata, dugang pahanas or inyuhang assignment, maghimo ka mo og latid or outline sa imong kasinatian kani adtong pagsugat sa tuig 2021. Okay, giunsa man ninyo pagsugat ang tuig 2021. Unsa may inyong mga gibuhat? Unsa may inyong mga kasinatian? Yes, unsa man ninyo pag-celebrar ang New Year sa 2021? So mao ka na ang inyong yes, nagpabuto daw sila. Okay, kana ang kanang tubag ni mo Glenny, mamahimo ka nang isuwat nimo sa papel. Okay, unya, mamahimo na nimong i-post sa FB gamit ang hashtag nga MTB3Latin. Again, okay, kanang inyong assignment, pwede na ninyong i-post later sa atong Facebook. Unya, pwede ninyong gamiton ang hashtag nga MTB3Latin. Okay, so nakuha mga bata? Yes. Yes, Glenny. Nagturutot daw sila, nagpabuto. Ning Simba online. Yes, very good. Yes. Okay, so ang atong outline or atong gihisgutan or ang punoang idea, okay, ang punoang idea kay ang pagsugat sa tuig 2021 or tuig 2021. Unya, maghatag lang kamo og upat. Again, maghatag kamo og upat ka mga detalyeng nagsuporta bahin sa giunsa ninyo pagsugat ang tuig 2021. Okay, mga bata? Okay. So, I hope nakasabot ra. O, I hope nga inyong i-post ang inyong mga gibuhat or buluhaton. Gibuhat na to karong adlawa. So, again, mamahimo ninyong i-post sa FB gamit ang hashtag MTB3Latin. Yes.
Yes. Oh, yes, mga bata. Yes. So, humanata. So, daghan kayong salamat. O malipayong pagkat-on mga bata. Manghinaot kong aduna kamoy na po, sa atong tutorial session. So sa sunod na po na itong panagkita, so amping o ampo sa kanunay. So ang musunod, si Tutor Glenn sa Pinoy Digital Zen. Okay. Daghang salamat! Bye-bye! Aral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Itulay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!